Happy birthday pa. Um, wish na ko nga tagaan kag maayong paglawas sa Ginoo and tagaan kag taas kinabuhi nga mauban pa kanamo, mauban nato atong mga anak hantod sa katuguan mo nato. Daghan kayong salamat pa sa pagsakripisyo sa atong pamilya. Bisan o nagkalisod man tag maayo pero still ni fight ang duha para sa atong mga anak. Mauni nga time nga tarungon nato atong pamilya kay kanang mauni nga time pod nga gihatagan nato og laing chance ato ang pamuyo kay di ay nadagtay dakong blessings which is si Stacy. Usa si Stacy nga naghatag og miracle sa ato ang pamuyo kay mao day nga grabe ang gihatag niya nga challenges sa ato ang relasyon duha. Abi na ko atong sa una kung didto ra jud ta kutob pero still ni fight jud ta no. And daghan kay salamat pa sa kanang is kami ipakita nimo nga gi-priority mi nimo as family and wala na ko nakita nga kanang nagpaugtas ka sa ako especially sa ato ang mga anak and unta magpadayon na kay dili lalim nga ang usa ka asawa nga magugtas sa bana and dako kay kog pasalamat anak pa gani makita na ko usahay nga kanang nalisdan na ka pero wala jud ka ni surrender. Still ni fight gihapon ka naningkamot gyapon ka og proud kay ko nimo ka number 1 ko nga proud sa imo ha. And kami sa imong mga anak manginaot ko nga kanang magmalig-on ta sa isig usa kay dili ni kani atong pamilya dili ni para sa at imuha dili ni para sa ako dili ni para sa ato ang duha kundi para ni sa atong mga anak. And bisan man og nagkalisod ta pa still naningkamot gyapon ta pa mo na akong gisaad sa akong kagalingon na tarungon ako ato ang pamilya. Ako ipakita sa imuha nga